Ngano mo? Wala. Ay, wala raman di ta uli namin. Pero magunsa gani mo? Managuyab. Nanangid naman, nanangid na. Pagway lang. Tugay na mga almost 2 years na. 2 years. 2 years ang pagpananghid o ang karelasyon? Ang relasyon, pero ang pagpanangid, us katuig pod. Uska tuig nga nananghid, uska tuig na pug nahimong uyab. Mo 2 years Mo 2 next years. month. Ay, around 15 di ay. Asa matamad to? Wala pa plano, kay bawal daw, bawal maguan. Bawal mag? Adtog lagyo. Imong plano mo atog layo? Di pa duol rotangon mo layo man ta. Diba? Tapos? Mura to, murag walay agenda. Pero ko i-celebrate ra gyapon. Of course, celebrate dayon with parents daw kay para kuan. Anong ipil-apil ang ginikanan? Issue. Ano sa issue ano nga mag-uyab mo? Kung sa imong gi-worry nga issue nga mag-uyab man mo? When it comes sa mga religion kay church yay kay actually dili gud siya ingon nga pwede pero Sa man John? kuan man Dili pwede ang? di siya pwede mag uyab-uyab or commitment. Usually mga sa grupo, magpa-church man kaha na trabaho, bawal man gud ang mag-uyab sa sulod sa ka organisasyon kay ngano nga dagay. First thing kay kuan, makasala, naidaghang temptation mo na. Say pagbulag na lang mo. Magbulag na lang sa tani. Pero sa karon ba gidawat ra? Dawat man as With limitations po. Ana magidanon sa gunsang sitwasyon kung asa mo man nasulod sa simbahan baka na o sa trabahoan baka na o sa sulod sa pamilya nga mananghid ta atong relasyon limitahan gud na samot na kung manag-uyab pa ta. Amen. Kana itong advice Pero tinuod man gud na, di ba? Mo ka ng mga kabatan-unan karon gipagbawalan nga mag-uyab-uyab kay tungod na ay mahitabo. Ang relasyon sa duha ka tawo nga naghigugma ay kung tinuod mang higugma ay na dili na sa sayo. Di ba ginaingon nila God is love and God is not Nahiman ako pastoran. And God is not wrong, di ba? So love is never wrong as well. Sakto. Unsay nahimong sayop sa relasyon? Unsay mahimong sayop sa sulod sa relasyon ka? Kanang mga sayop nga binuhatan. Buluhaton sa mga minyo nga dili pwede sa mga kuan. Tinuod. Mao na siya ginilikayan sa ginikanan maong ginadili gyud. Dili lang sa mga kabatanuan para sa tanan, especially kung gauyab-uyab pa ta. Pero ang uban gabuhat man. Nauli na me. Gabuhat mo? Wala gani kuy ako gabuhat me. Pero kani badlong man ni sa para sa tanan no. Dili ra man ni para sa mga kabatanunan. Badlong ni sa tanan nga manag-uyab.